Atong tunan ng pulong sa Dios uban sa sermon nga giluhan, isangyaw nato ang himaya sa Jerusalem ngadto sa tibuok kalibutan. 말씀을 또 상고하는 시간 갖도록 하겠습니다. Ang Dios Amahan naghatag kanato og daghang panalangin hangtod karon. 앞으로도 우리 Busa, nagtuo ko nga ang Church of God padayon nga kusganong malupad padulong sa gingharian sa langit, ubos sa paggiya og pangulo ni Amahang Kristo ang sanghong ug sa langit nung inahan ang bag-ong Jerusalem. Ang uluhan sa sermon karong adlaw, isangyaw nato ang himaya sa Jerusalem ngadto sa tibuok kalibutan. Naglangkop sa importanteng kabubuton sa Dios alang kanato niining panahon na. 이 시대의 중요한 뜻이 있습니다. Ang Dios na pahibalo sa Dios inahan sa iyang mga anak niining panahon na. 알려주셨습니다. Pinaagi sa gipadayag ni Apostol Juan, gipakita nga adunay dakong espirituhanong gubat. 전투가 벌어지는 광경을 보게 됩니다. Sa gubat, anaa ang babayi ug ang nahibilin sa iyang mga kaliwat, ug ang iyang kaaway, ang dragon. 용과 Sumala sa Revelation chapter 12, ang dragon mao si Satanas. 사단이라고 되어 있죠. Ang Dios na pahibalo kanato nga adunay dakong espirituhanong gubat, batok kang Satanas ug sa iyang mga sumusunod. 전투가 있을 것을 하나님께서는 알려주셨습니다. Apan, sa taas nga panahon, giisip sa mga relihiyosong tawo, ang Dios isip Dios Amahan lang. 아버지 하나님만으로 Busa, sa dihang atong makita ang Revelation chapter 12, adunay kulang sa ilang pagpatinaw. 뭔가 설명이 좀 부족한 부분이 있게 됩니다. Katong wala mahibalo mahitungod sa Dios sa inahan, 그들에게 있어서는 dili makasabot 요한계시록 12장 sa tinuod nga gipasabot sa Revelation chapter 12. 과연 어떤 뜻인가에 대한 Ingong resulta, sila nag-ingon, tungod kay ang gipadayag mao ang gisugo sa Dios nga silyohan. Walay usa nga makasulti mahitungod niini. 그러니까 이건 아무나 얘기할 수 없다. 이런 표현을 이제 사용하게 되었습니다. Apan, ang langit nung amahang ansanghong, klarong mipukaw kanato sa kamatuoran nga kita adunay langit nung inahan. 사실을 일깨워 주셨습니다. Dali ra nato masabtan kini, pinaagi sa pulong sa Dios nga nakasulat sa Galatians chapter 4 verse 26 ug Genesis chapter 1. 이해할 수 있는 Dili ba kini nakarecord na sa Biblia ingong ebidensya? 그런 사실을 발견할 수 있는 대목 아니겠습니까? Kini nasulat nga ang yutan-o mga sistema may mga kopya o ganino sa langit ng mga sistema. Kung atong tan-awon ang yutan-ong sistema sa pamilya, kinahanglan usab nga dunay inahan sa langit ng sistema sa pamilya. Sa kasaysayan sa paglalang, gibuhat sa Dios si Eva usa ka babayi gikan sa gusok ni Adan. 일단 그 갈비를 취해서 여자인 하와의 존재를 만드시고 Si Adan miingon, ani ara gayud ang sama kanako. Bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod. Og miproklama nga siya ang inahan sa tanang mga tawo. 주신 Kini ang ato makatunan sa basahon sa 볼 Genesis. 수 있는 대목입니다. Unya, nganong wala man siya gipadayag sa Dios Amahan nga mas tin-aw sa panahon sa Amahan, apan gihisgutan lamang siya sa gipadayag ni Juan. 요한의 어떤 계시 속에서만 그 내용을 담으셨는가? Importante kaayo, kining katapusang panahon sa Espiritu Santo. Sa panahon sa Espiritu Santo, asa man mo barog katong wala mo dapig sa langit ng inahan. 어디에 서게 되어 있습니까? Gisulat ni Apostol Juan sa Revelation chapter 12 nga sila mo barog sa kiliran ni Satanas. 기록을 계시록 12장에 남겼습니다. Mao nga daghang mining nga propeta ug mining nga Kristo ang motungha niining panahon na. 또 거짓 그리스도도 출몰을 하고 Niining panahon na, 하늘 asa man mo barog ang langit ng katawhan? 어느 편에 서라고요? Unsa nga mga pulong ang gihatag ni Amahan kanato aron kita makabarog kanunay sa kiliran sa atong langit ng inahang Jerusalem. 그래서 무슨 글을 남기셨습니까? Si Eliseo misunod kang Elias. 엘리야를 따르고 Si Josue misunod kang Moises. 따르고 Si Pedro misunod kang Jesus. 말씀을 따르고 Ug ako misunod kang inahan. Sa pagbilin sa waong klaro nga mga pulong, ang Dios Amahan nagtudlo kanato. Kung kang kinsang kiliran kita angay nga mobarog, aron makaabot ang espirituhanong kadaugan. 하나님께서 분명하게 일깨워 놓으셨습니다. Busa, kang kinsa dapat moduol, katong gusto mo dawat og kinabuhi ug mosulod sa gingharian sa langit. 하늘 어머니께로 Kinahanglang moduol sila sa langit nung inahan. Dili ba kini anaa sa pulong sa espiritu ug sa pangasaunon? Dali nga ri sa Revelation chapter 22 verse 17. 않습니까?
ang langit ng amahan na balaka, nga base ng iyang mga anak, walay pagsabot sa katapusang dakong espirituhanong gubat, nga mahitabo sa katapusang panahon. Nagpukaw kanato sa kamatuoran, nga ang dapit din ang langit ng inahan nagpuyo, mao ang Siyon. Ang dapit nga siya nagpuyo, mao ang head office. Ug ang dapit din siya ng puyo, mao ang dalangpanan sa kaluwasan. Busa ang katawhan kinahanglang moduol kaniya. Iya kitang gibinlan niini nga leksyon sa wala pa siya mikayab. Sa pagtipig niini nga mensahe sa atong kasing-kasing, atong tanawon ang nahisulat sa Revelation chapter 12. 그 광경을 한번 살펴보도록 합시다. Atong tanawon ang Revelation chapter 12 verse 17. Chapter 12 verse 17. Napungot mag-ayo ang dragon ug nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babayi. Kinsa ang dragon nga gipasabot sumala sa verse 9? 그래서 뭐라고 표현하고 있습니까? Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga ginganlag Yawa o Satanas. Unsay iyang gibuhat? 하는 자라고요. Siya mo'y naglimbong sa tibok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Bisan tuod, kining dakong espirituhanong gubat, dili makita sa gawas. Ang Dios klarong nagpahibalo kanato. Pinaagi sa Revelation chapter 12, may tungod sa usa ka dakong gubat tali sa daotang mga persa, ug sa uban nga kaliwat sa babayi, katong nagsunod sa mga pagtulunan sa langit nung inahan. 있게 된다는 사실을 계시록 12장을 통해서 Atong basahon kini pag-usab. 보겠습니다. Atong tanawon usab ang chapter 12 verse 17. 용이 Napungot pag-ayo ang dragon ug nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babayi. 남은 자손 Kinsa ang gikapungtan sa dragon? Nakasulat nga, ikapungtan niya ang babayi. Ang babayi may kalabutan sa propesiya sa Genesis chapter 3. Busa atong tan-awon kadali kini nga senaryo ug moadto sa Genesis. Napungot pag-ayo ang dragon ug nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babayi ug sa tanan nga nagtuman sa mga sugo sa Dios ug nagmatinumanon sa kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Ug ang dragon nagtindog sa baybayon. 섰더라고 했습니다. Dinhi, usa ka espirituhanong gubat ang gihisgutan sa gipadayag ni Apostol Juan. 쟁투에 대해서 표현이 이렇게 되어 있습니다만 Kini naglamdag kanato nga ang katawhan sa Dios nga maluwas sa katapusang mga adlaw kinahanglang mobarog sa posisyon sa nahibilin sa mga kaliwat sa babayi. 해주고 있습니다. Mahitungod sa ubang mga tawo, kang kinsang kiliran sila mobarog? Sila mobarog sa kiliran sa dragon nga mao si Satanas. 이런 내용이 되기 때문에 그래서 아버지 Mao nga si Amahan wala magpadayag sa langit ng inahan sa panahon sa Amahan o sa panahon sa anak, kundili sa katapusang panahon, ang panahon sa Espiritu Santo. 여호수아는 Iyang gipukaw ang iyang mga anak ngadto sa dalan paingon sa gingharian sa langit. Pinaagi sa pagingon, si Eliseo misunod kang Elias, si Josue misunod kang Moises, si Pedro misunod kang Jesus, ug ako mosunod kang inahan. Unya, unsang bersikulo ang konektado sa Revelation chapter 12 verse 17 nga gipadayag ni Apostol Juan? Atong tan-awon ang Genesis chapter 3 verse 15. Atong tan-awon ang verse 15. Himuon ko magkaaway, ikaw ug ang babayi. Ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. 원수가 되게 하리니 Dugmokon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. 너는 그 팔꿈치를 상하게 할 것이니라고 했습니다. Mao kini ang senaryo. Diin gisilutan sa Dios ang bitin nga nagtintal kang Adan ug Eva. 그걸 하시는 그 장면 중에 나오는 말씀입니다. Dinhi ang ako nagpasabot sa Dios ug ang ikaw nagpasabot sa bitin. Unsay buhaton sa Dios? 누구와 Himuon niyang magkaaway ang bitin ug ang babayi. 라고 했습니다. Himuon ko magkaaway ikaw ug ang babayi, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmokon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. 너는 그의 발꿈치를 상하게 할 것이니라고 했습니다. 그럼 여기서 Unya, 말하는 kinsa ang babayi nga gihisgutan sa basahon sa Genesis? 합니까? Siya si Eva. 그럼 Sa atong nahibaluan, dili ba si Eva gibuhat gikan sa gusok ni Adan? 아담의 갈비뼈에서 탄생된 그러한 생명의 그 존재 아니겠습니까? 그럼 Atong tanawon kung unsa ang giingon sa Dios bahin kang Eva sa Genesis chapter 2 verse 20. 2장
20절에 가서 함께 확인해 보도록 하겠습니다. Atong tanawon ang chapter 2 verse 20. 아담이 Busag inganlan sa tao ang tanang kahayupan, ug ang mga langgam ingon man ang ihalas nga mga mananap. Apan wala siya nakitaan nga angay ikauban ug katabang. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo, ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios og gusok, ug gihulipan niya kining unod. 여호와 Ang maong gusok gihimo niya nga, unsa ang gihimo sa Ginoo? 누구를 만들었다 Usa ka babayi, ug gidala niya ang babayi ngadto sa lalaki. 끌어오시니 Ug miingon ang lalaki, ani ara gayud ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod. Babayi ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Unsa ang pangalan sa babayi nga gihimo gikan sa gusok ni Adan? 여자의 이름은 뭐였습니까? Si Eva, dili ba? Moadto kita sa chapter 3 verse 20. Chapter 3 verse 20. Giganlan sa lalaki ang iyang asawa ug Eva, kay siya man 그는 kinsa ka siya mahimong 뭐가 된다고 ang inahan sa tanang mga tawo. 한 어머니가 됨이더라 하고 했습니다. 아담의 그 Kinsa ang gipropesiya sa Dios nga mahimong kaaway ni Eva, ang asawa ni Adan? 미리 예언하시고 예고를 해 놓으셨습니까? Verse 15. Himuon ko magkaaway ikaw ug ang babayi. 하고 했는데 하와와 누가 Kinsa ang mahimong kaaway ni Eva? Ang bitin. 관계에 있어서 Busa, 사단과 si Satanas ug si Eva, dili gyud magkauban hangtod sa katapusan sa panahon. 그러니까 Sa Revelation chapter 12 verse 17, 7절에 용이 kang kinsa nasuko ang dragon, 누구에게 내려갔다고요? napungot mag-ayo ang dragon, ug nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babayi. 여자와 싸우려고 바다 Dili ba naisulat pod nga ang dragon nagbarog sa baybayon sa dagat? Pinaagi sa gipadayag ni Apostol Juan, ang Dios na pahibalo kanato unsa ang mahitabo sa katapusan sa panahon. 주신 대목들입니다. Kang kinsang kiliran kita, mubarog kanunay. Kita angay nga naa sa kiliran sa Dios. Atong sabton kini nga mas sayon. 위해서 Ang espiritu ug ang pangasawon maingon, bisan kinsa nga giuhaw ug bisan kinsa nga may gusto, duol kanako. Dili ba nagtudlo kanato ang Biblia bahid niining butanga? Kini nagpasabot nga mobarog sa kiliran sa Dios. Ang ingon kadako nga espirituhanong gubat mahitabo. 양과 Sa dihang bulagon sa Dios ang mga karnero gikan sa mga kanding, ug ilain ang mga maluwas gikan sa mga dili. 우리는 다 Kang kinsang kiliran kita mobarog. 어머니 편 Kinahanglan kitang mobarog sa kiliran ni inahan. 우리 모두가 되어야 되겠습니다. Busa, aron ang mga anak sa Dios makasangyaw sa himaya sa Jerusalem ngadto sa tibuok kalibutan, ang Dios na pahibalo kanila pinaagi sa Biblia nga ang bugtong kaaway sa yawa mao ang langitnong inahan. 우리 자녀들에게 알려주신 것입니다. Sa mga si Eliseo misunod kang Elias, si Josue misunod kang Moises, ug si Pedro misunod kang Jesus, 힘을 따르는 것 si Amahan mipakita og panikingnan. Pinagi sa pag-ingon, ako mosunod kang inahan. 자녀들에게 Aron ipahibalo siya mga anak nga ang langitnong inahan naglungtad. 모본을 우리 자녀 Busa, aron makadawat kita og kinabuhing dayon sa mahang turong gingharian sa langit. Kinahanglan natong masabtan ug maamguhan ang paglungtad sa langitong inahan. Dili ba? 따라야 되겠죠. Dili ba mao kana ang hinungdan nga ang Dios niabot sa kalibutan sa panahon sa Espiritu Santo ug nagpahibalo kanato mahitungod kang inahan? Atong tan-awon ang Jeremiah chapter 3 verse 17. Jeremiah chapter 3 verse 17. Inigabot ni adtong higayuna, ang Jerusalem tawgon nga, unsay ilang itawag sa Jerusalem? 일컬음이 됩니다. Trono sa Ginoo. 열방이 Ug adto na didto magsimba kanako ang tanang kanasuran. 이름으로 인하여 Dili na sila magbuhat sumala sa sugyot sa gahi ug daotan nilang kasing-kasing. 예팍한 대로 행치 아니할 것이며 Magkahiusa na unya ang Israel ug ang Huda, ug gikan sa amihanan sila moanhi ug magpuyo nining yuta nga gihatag ko sa inyong katigulangan, ingon nga panulundon nga dayon. 것이라 하고 했습니다. Unsay buhaton sa tanang nasod sa Jerusalem? 한다고 했습니까? Magtigom sila sa Jerusalem. 그것이 하나님 Mao kini ang propetikanhong plano sa Dios nga iyang tumanon sa katapusang yugto sa iyang buhat sa pagtubos. 예언적인 뜻이라고 볼 수 있겠습니다. Atong tanawon ang propesiya sa Isaiah chapter 60 verse 1.
chapter 60 verse 1. Atong tanawon ang chapter 60 verse 1. 일어나라 Bangon Jerusalem, sidla kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo nagdanag na kanimo. 말씀이니라. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ug ang katawhan tikyupan sa kangiob. 만민을 Apan ang Ginoo mosidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. 그 영광이 내 위에 나타나리니 Ang kanasuran moduol sa imong kahayag, 이랑은 ug ang mga hari moduol sa lamdag sa imong kahayag. Verse 4, tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug moduol kanimo. 내게로 오느니라 하고 했습니다. Dili ba ang Isaiah chapter 60 mahitungod sa himaya nga madawat sa Jerusalem sa umabot? 이와 같은 장면 아니겠습니까? Atong tanawon pag-usab ang verse 4. Tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug moduol kanimo. Kinsa ang gipasabot nga Jerusalem sumala sa Galatians chapter 4? Busa kini nagpasabot ang tanan magkatigom ug moadto kang inahan. Ang Jeremiah chapter 3 verse 17 mingon usab, ang tanang kanasuran magtigom sa Jerusalem. 구원받을 Kinsa man ang duolon ni adtong mga maluwas. 예루살렘 Moadto sila kang inahang Jerusalem. Sa laing bahin, ang mapakya sa pagbuhat ni ini, may lalom sa gahom ni Satanas. Sumala sa gipadayag ni Apostol Juan sa Revelation chapter 12 verse 17. 안에 계신 요한계시록 12장 17절에서 알려주셨고 Atong tanawon sa Isaiah chapter 60 verse 4. Tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug moduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak nga lalaki ug kugusto ng imong mga anak nga babayi. Niining paagiha, ang Biblia ug ang mga propeta nagpropesiya nga ang tanang nasud moadto sa Jerusalem. 예루살렘 품으로 날아오게 된다는 사실을 예고하셨고 예언해 놓으셨습니다. Mupadayon ta sa verse 8. Unsa ba kining naglupad nga daw panganod ug daw mga salampati nga paingon sa ilang mga puy-anan? 그들이 누구냐 하고 했습니다. 이사야 Si Propeta Isias nagpuyo mga 700 BC. 그 경인이 Mga 2,700 katuig na ang milabay. 2700년 전 기록입니다. Unsa ba kining naglupad nga daw panganod ug daw mga salampati nga paingon sa ilang mga puy-anan? 오늘날 Sila ang langitnong mga anak nga nagtigom gikan sa tibuok kalibutan ngadto sa mga bukton sa langitnong inahang Jerusalem ni ining panahona. 하늘 자녀들 Moadto kita sa verse 12. Mga laglag ang nasod ug gingharian nga dili mo alagad kanimo. Unsay mahitabo? 왜냐하면 Kini kay magunob. 17절의 말씀과 같이 Ingon sa naisulat sa Revelation chapter 12 verse 17. 여자와 여자의 남은 자손 Kung ang babae ug ang iyang mga kaliwat ug ang dragon 추종하는 그 무리들과 ug kadtong nagsunod kaniya magatubangay sa espirituhanong kalibutan, unsa ang mahitabo niadto ang pakyas sa pag-adto sa bukton sa langitnong inahang Jerusalem? 어떻게 됩니까? Mga laglag ang nasod ug gingharian nga dili mo alagad kanimo. Unsay mahitabo? Ang maong nasod magunob gayud sa hingpit. 반드시 진멸되리라 하고 이렇게 Mao kini ang gipropesiya sa Biblia ug mga propeta. Mupadayon ta sa verse 14. Atong tan-awon ang verse 14. 너를 괴롭게 Ang mga anak ni atong nagdaog-daog kanimo, muanha kanimo nga magyukbo. Magyukbo sa imong tilan kadtong nagbugal-bugal kanimo. Tawgon kanila nga syudad sa Ginoo, ang Siyon sa balaang Dios sa Israel. 이스라엘의 거룩한 자의 시온이라 하리라 하고 했습니다. Mupadayon kita sa verse 20. 다시 Dili na mosalop ang inyong adlaw, ingon man ang inyong bulan kay ang Ginoo, mao naman ang inyong kahayag, hangtod sa hangtod, ug matapos na unya ang inyong pagbangutan. 했습니다. Unya, sa dihang ang babayi ug ang uban pa sa iyang mga kaliwat, makig-away batok sa dagon ug sa iyang mga sumusunod. Kung ang usa mo barog sa kiliran sa langit nung inahan, nga nagrepresentar sa babayi, o sa kiliran sa dragon, mao ang sukdanan o katapusang sumbanan sa kaluwasan. 기준점이 되고 구원의 마지막 이제 잣대라고 볼 수가 있겠습니다. Apan, karon, adunay mga tawo nga wala mo dawat kay langit nung inahang Jerusalem. 받아들이지 못하고 성경에는 Bisan og daghang mga propesiya sa Biblia, daghang tawo ang wala mo dawat sa Dios. 하는 수많은 사람들. 아버지께서 Pinaagi sa misyon ni Elias, si amahan mi pamatuod nga may laing manuluwas nga moabot sunod kaniya. 50 Niadtong 1955,
Iyang gihatag kini nga mensahe sa libro nga Unsealing the Seven Thunders. Ug nagbilin kanato og importanteng leksyon. Si Eliseo misunod kang Elias, ug ako misunod kang inahan. 이신 것을 우리가 바라볼 때 Sa pagkonsiderar niini, kang kinsang kiliran kita mobarog niining panahon na, kini nahisulat nga ang dragon ug ang iyang mga sumusunod nagbarog sa baybayon sa dagat, aron makigubat batok sa babayi ug uban sa iyang mga kaliwat. Sa yanong pagkasulti, kun ang babayi ug ang iyang mga kaliwat mobarog sa tuo, ug ang dragon ug ang iyang mga anghel sa wala, kang kinsang kiliran kita mobarog. Ang Revelation chapter 12 naghatag kanato sa tubag. 알려주고 있습니다. Busa, bisan kinsa nga giuhaw, kinahanglang moadto sa espiritu ug sa pangasaunon. Asa man kini? 어디로 Kini mao ang Sion, kini ang propesiya nga nagpukaw kanato sa kamatuoran nga kita kinahanglang dali nga mobalik ug mosulod sa Sion. Sumala sa atong gitun-an, ipakita na kini kanato sa Dios sa Genesis chapter 3. 때문에 Aron dili kita mawad-an sa kaluwasan sa gingharian sa langit nga giandam sa Dios sa panahon sa Espiritu Santo. Ang Biblia nga nagsilbing atong espirituhanong kumpas ug giya nakapuko sa langit nung inahang Jerusalem. 우리를 조명하고 있습니다. Ang Biblia nangandoy nga ang tanan makakita ug makakaplag sa langit nung inahan. 그래서 Busa sa Isaiah chapter 60, unsay giingon sa Biblia nga kinahanglan natong buhaton aron dili matago ang kahayag sa himaya ni Jerusalem? Kinahanglan nga idanag nato ang kahayag. Moadto kita sa Isaiah chapter 62 verse 6. 6절입니다. Isaiah chapter 62 verse 6. Nagbutang ako mga bantay diha sa imong mga kuta, O Jerusalem, adlaw o gabi kinahanglan dili gayud sila magpakahilom. Kinahanglan nga pahinumduman nila ang Ginoo sa iyang mga saad, ug dili gayud mutugot nga malimot siya niini. Kinahanglang dili nila siya papahulayon hangtod nga kinsa ang pagatukuron sa Dios, mapahiuli ang Jerusalem ug mahimong garbo sa kalibutan. 못하시게 하라 하고 했습니다. Adlaw o gabi kinahanglang dili gayud sila magpakahilom. Unsa ang gipabuhat sa Dios ngadto sa mga magbalantay sa Jerusalem? 내용이 뭐였습니까? Unsay ilang buhaton aron mapakatag ang himaya sa Jerusalem sa tibuok kalibutan. Kinahanglan nilang musangyaw sa tanan. Gisultihan ba sila sa Dios nga magpakahilom? 다물고 굳게 침묵하라고 했습니까? Gisugo sila sa Dios sa pagkanta ug pagsangyaw sa himaya sa Jerusalem ug dili magpakahilom. Mao kini ang misyon nga atong tumanon niining panahon na. Siyempre, atong isangyaw ang adlaw nga igpapahulay ang pagsaylo ug ang bag-ong kasabutan. 세상이 Apan, kung ang kalibutan nabahin tali sa Dios ug kang Satanas, kang kinsa kita mobarog, 과연 어느 쪽 편에 서야 될까를 gipukaw sa Dios ang iyang mga anak sa tubag niini. 일깨워 주셨습니다. Kang kinsang kiliran, kita kanunay mobarog, kinahanglan kita mobarog dapig sa Dios. Unya, unsa nga Dios ang angay natong dapigan? Kinahanglan kitang mobarog dapig sa Dios inahan. Dili ba nadiskubrihan ni Apostol Juan kini nga kamatuoran pinaagi sa gipadayag o gi-record sa Revelation chapter 12 verse 17 nga ang babayi ug ang uban sa iyang kaliwat mibarog aron makibatok sa dragon nga nagtindog sa baybayon? 명명백백 발견한 것 아니겠습니까? Sa Genesis chapter 3, gipadayag ug gipukaw kita sa Dios bahin sa relasyon tali sa babayi ug sa iyang kaliwat ug sa bitin ug sa iyang kaliwat. 보여주시고 일깨워 주실 때에는 Ang mga anak sa Sion, hasta ang mga tao sa kalibutan, kinahanglang maminaw sa pagtulunan sa Dios inahan. Nga niabot sa kalibutan, ingon nga inahan sa tanang buhi sa panahon sa Espiritu Santo. 귀를 기울이고 아버지께 Ang langit nung amahan mingon, ako musunod kang inahan, ug nagpatag sa dalan ug naggiya kanato sa langit nung inahan. 모두가 Sundon nato ka nga dalan, aron makadawat ug akong pag-abi-abi sa mahang turong gingharian sa langit. Kanunay kitang ginababagan ni Satanas sa pagsunod sa pagtulunan sa ato langit nung inahan. 가르침을 올바르게 따르지 못하게 Ang iyang buhat sa pagbabag mahitabo. 일어나게 될 것입니다. Apan kung kini mahitabo, 그럴 때마다 우리는 unsa ang angay natong buhaton? 나는 너무 Kinahanglan natong husto nga pamalandungan ang gamhanang pagtulunan ni Amahan, ako musunod kang inahan. 되새겨 보셔야 되겠고 Kung kita mga anak sa Dios, kang kinsa kita mubalik. Mubalik kita sa buktod sa langit nung inahang Jerusalem. Mga 2,700 katuig ang milabay, si Propeta Isaias nakakita niini nga tanan-awon, ug si Apostol Juan nakakita usab niini. Ang 66 ka libro sa Biblia mao ang pulong sa Dios. 하나님께
하나님께서는 Ang Dios na padayag sa iyang kabubuton ngadto sa mga propeta. Usahay pinaagi sa gipadayag, usahay pinaagi sa direkta nga tingog, ug usahay pinaagi sa inspirasyon. Kinahanglan natong mailhan nga ang Dios nagpadayag sa iyang kabubuton kanato sa ingon nga pamaagi. Busa, kini ang mga record sa Dios, dili iya sa mga propeta. Dili ba tinuod nga mga propeta nagsulat sa mga record sa Dios? 알겠습니까? Kinahanglan bang matuman ang kabubuton sa Dios sa katapusa mga adlaw? O kini usa ka butang nga mahimong mahitabo o dili? Matuman gayud ang mga propesiya. 있어야 될 일들입니다. Kini ang mga butang nga kinahanglang mahitabo ug matuman. Dayon kinahanglan natong pangutan-on ang atong kaugalingon. Kang kinsang kiliran kita mobarog, maningkamot kita nga mahimong magbalantay sa mga paril sa Jerusalem. 예루살렘 Nga husto ang espirituhanong direksyon ug saktong panghunahuna aron makaapil sa buhat sa kaluwasan nga gipanguluhan sa langit nung inahang Jerusalem. 에게 올바른 가르침과 깨우침을 주어서 Atong hatagan og kaayuhan ang kalibutan ug ipadala ang tinuod nga mga pagtulunan ug lamdagan ang wala pa makasabot 역할을 aron ang tanang tawo makabalik sa bukton sa langit nung inahan. 되기를 부탁드리겠습니다. 그렇게 해서 Naglaom nga makit-an day nato ang tanang nawala nga langit nung mga anak. 속히 Aron ang tanang sakop sa langit nung pamilya makapauli sa atong mulay katapusang langit nung pulianan uban sa langit nung inahan. Gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.